Tobit 7. Sa pag-abot ni Tobias o sa anghel nga si Rafael sa syudad sa Ekbatana, mingon si Tobias, Azarias, higala ko. Dayon ako sa labing madali ngadto kang Raguel. Ang anghel midala kaniya ngadto sa balay ni Raguel diin ila siyang naabtan nga naglingkod sa ganghaan sa iyang patio. Si Rafael o si Tobias nangumusta kaniya pag-una. Unya mitubag siya, dayon kamo mga higala ko, bukas kining balaya alang kaninyo. Kipasulod sila ni Raguel sa iyang balay ug miingon siya sa iyang asawa nga si Edna. Dili ba kining batan-una sama gayud og dagway sa akong ig-agaw nga si Tobit? Si Edna nangutana kanila, diin man kamo gikan? Si Tobias ug si Rafael mitubag, kami mga Israelita sa banay ni Neftali, apan nagpuyo na kami karon ingon nga mga binihag didto sa syudad sa Nineveh sa Syria. Miingon si Edna, naikaila ba kamo sa among ig-agaw nga si Tobit? Mitubag sila, oo, nakaila kami kaniya. Nangutana siya, kumusta man siya? Buhi siya og maayog lawas, mitubag sila. Unya si Tobias midugang pag-ingon, si Tobit mao ang akong amahan. Nining tungura mitindog si Raguel og gihagkan niya si Tobias og mihilak siya sa kalipay. Unya mingon siya, panalanginan kaunta sa Dios anak ko. Ang imong amahan usa ka maayo og hamili nga tawo. Pagkaanugon nga ang usa ka maligdong ug manggihatagon nga tawo nawad-an sa pananaw. Gigakos niya si Tobias ug naghilak sa iyang mga abaga, ang iyang asawa nga si Edna ug ang iyang anak nga babae nga si Sarah mihilak usab tungod kang Tobit. Kiabi-abi pag-ayo ni Raguel si Tobias ug si Rafael ug giihawag karniro. Human, nakaligo ang mga bisita o sa hapit na sila mga lingkod sa pagpangaon. Si Tobias miingon kang Rafael, Azarias, higala ko, kanus ama nimo hangyo si Raguel aron mapangasawa ko si Sarah? Apan, nakadungog si Raguel sa pangutana o giingnan niya si Tobias. Kaon og inom una o paglipay karong gabi una. Aduna kay katungod sa pagpangasawa kang Sarah, ug dili ako makatugot nga adunay lain pa nga mga sawa kaniya, tungod kay ikaw ang akong labing suod nga paryente. Apan tug-anan ko ikaw sa matuod anak ko. Gihatag ko na siya ngadto sa 7 ka tawo, silang tanan mga paryente. Ang magtag-usa kanila namatay sa gabi sa ilang kasal diha gayud sa paghisulod nila sa lawak ng higdaanan. Apan karon anak ko, kaon una og inom, ang Ginoo magbantay kaninyong duha. Mitubag si Tobias, dili ako mukaon o muinom hangtod nga imo akong pasaligan nga maasawa ko si Sarah. Miuyon si Raguel og miingon, sa walay duha-duha himuon ko kini. Ihatag ko siya kanimo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Ang Dios sa langit, maoy naghikay ni ining kaminyo una, busa dawata siya nga imong asawa. Sukad karon ikaw iyahana o siya imuha. Si Sarah imuha karong adlaw o hangtod sa hangtod. Ang Ginoo sa langit magbantay unta kaninyong duha nga walay mahitabo karong gabi una. Magmaluluyon unta siya kaninyo. Unya gitawag ni Raguel ang iyang anak. Sa pagduol na niya, gikupta niya ang iyang kamot o gihatag siya ngadto kang Tobias uban sa iyang panalangin. Siya miingon, dawata siya nga imong asawa sumala sa mga pagtulunan sa balaod ni Moises.
Dad-as siya ngadto sa balay sa imong amahan. Ang Diyos sa langit maghatag unta kaninyong duha sa usa ka malipayon nga kinabuhi. Nanghayo si Raguel sa iyang asawa nga dad-an siya og usa ka linukot nga walay sulat aron iyang ikasulat ang kasabutan sa kaminyoon. Gidad-an siya ni Edna sa linukot nga sulatanan ug gisulat ni Raguel ang kasabutan nga si Sara gihatag ngadto kang Tobias sumala sa mga pagtulunan sa balaod ni Moises. Human sa seremonyas, misugod sila sa pagpangaon. Unya gitawag ni Raguel ang iyang asawa og giingnan. Andama ang lawak, asawa ko, ug dad-a si Sara didto. Gihikay ni Edna ang higdaanan sumala sa giingon kaniya ni Raguel. Unya gikuha niya si Sara ug gidala ngadto sa lawak ug si Sara misugod paghilak. Apan gipahiran ni Edna ang iyang mga luha o giingnan. Ayaw kahadlok Sara, siguro ako nga ang Ginoo sa langit maghimo kaninyong malipayon niining higayuna o dili maghatag kaninyo kasubo. Busa anak ko paglipay. Unya mibiya si Edna sa lawak.